Kauban sa mong tanod guys. Ingon man ang tresurera guys. Kami rin nabilin sa barangay kay ang among kagawad tua ni duty sa mga household guys. Doon na gipahagayon nga magkuha og dugo guys, blood lating dito sa lungsod guys. So akong gikuha ang donors. Bisag init kaayo. Masulti ko guys. Sukad John ko naniid aning tupad. Karon pa jud ko nakagits nga ang tupad karon mo di the best. Dahon ng alaya, dihay ng ataga, may adlaw pa kaha, kanako musubang. Asa naman ito si Joan? Nga naanak ko na'y... Ay, pasunod rin. Ako, nagigat, alam. Ay! Dili, ari! Nga pa, lonely magadiha. Lingkot sa ari lang. Say tujo ni mo. Ma'am, nebulizer. Nebulizer. Kuan, you write the kuan baro where sa ni? Black test. Wa man direk hulamanan. Inducers. Ang hulamanan ba nato nga notebook, Weirman. Barber's book, eh? Oo. Asa ka to, ha? Borrower's book. Invitation. Perfect. Asa ka to? Borrower's. Haman. Nara? Tapos sa asdi kog ilong ba? Borrower. Kinsa may mag-nebulizer Si Mama Naria. O na ba di ay? Kamu ra may magpalit ani. Nami host. Kaban mo tingil na. Sa atong palit nun, lain po na day. Lahi po. Ito na ni mo din daan ang baltino. Dong nakaganina te, Karon pa. Li lagi to. Dilikin sa niti. Okay ba, anak? Butang pizza day og butang pag witnesses anang kuan. Wow,
Okay na, okay na? Kaya makagawad pero. Guys, gaya na sarang mi ani kami rin duha ni Stano dog ang trusurira guys. Kaya nga mong kagawad na make up o form sa mga household guys. So kami ra ang nabilin sa barangay. Buntag ni guys. Daghan po ang mga bisita ani. Ang among kagawad guys, wa mo duty sa barangay, tuwa dito ni duty sa mga household. Kay doon na gipapil apan nga mga form. Kabahin sa mga gimbuhaton sa barangay guys. Motong gatuman si kagawad dito. So kami ra gibilin sa barangay guys. Ning panahon na guys, nilakaw ko kay dunay nagsugo na ako guys nga paibawaan ang donors kay naana ang magsugod na ang blood gipakuha guys ang mag-donate og dugo kay bloodletting man rong mga adlaw dito sa amo ang lungsod. So gikinahanglan ning maong tao guys mo tong ako na po ning gikuha sa ila mismong panimalay kay ni tawag man ang usa sa mga kagawad sa among barangay nga ipasungko ang maong tao mo nang bisag ka init kayo guys gisong-asong jud ko kay sugo man sa amo ang mga kagawad mo nang nagpayong po ko ani guys kay arang inita dili jud mabasa akong naong ani guys tungod sa kainit. Sa ako naman pag-ato guys, dili siya pwede kay nag-take na siya maintenance. Delikado po niya kay high blood man siya, dili gyud pwede nga mag-donate og dugo. Sa akong pag-abot sa barangay guys, dunay mga tupad. Nagtapok sila sa barangay guys kay nagbuhat dito. Kasi mo video kay Kinahanglan man na sa ilahang trabaho. Hi guys, what's up for today's video? Hi guys, for today's video di ami karon sa barangay hall para magkuas DTR na mo. Ayo, sorry. Sige. Musulti ko guys. Sukad John ko naniid aning tupad. Karon pa jud ko nakagits nga ang tupad karon mo di the best. Ano man? Daghan ako na sa barangay nga trabaho og tupad karon joy super hinlo jud kay ang among kanal dito sa dagat guys. Ang radyo hiluan kay pinakuan jud ang bunbun pinasaka. Uban kay dili man ibabaw ra may hiluan mas basa ana pero inyo ha. Pinakagot jud dito sa barangay. Pinakagot. Babae ra ko pinakagot at tungkol dili ka bala. Ayaw po dira. Ayan. Nakakita din ako mister. Nalipad po dako kay sukad lagi mga padisi makakuha ko na. Kuan bitato po nila Rose. Morat eh. Okay, bye-bye! Guys, nahimo dyan akong istorya guys sa mga tupad workers nga karon nga batch porya buyag kugyang yun dyan mo guys. Kasagaran gyud ang mga tupad guys, mga babae. Pero karon nga trabante sa tupad guys, kanal ang ilahang girumbo. Kanal ilang gipanginloan guys. So nakayon jud ko nga ang mga babae bisan asa jud na ibala guys. O nisulti jud ko sa tinod na nakita jud namo. Nagpasalamat ko sa mga tupad guys. O ingon sa mong barangay captain
sa pagtabang sa mga panghinlo sa mga kanal, pangandam sa umaabot nga pag-ulan nato aron dili mo sira ang ato ang kanal. So guys, karong hapon na guys, mao ra kani akong ligaw ninyo og ako nagpasalamat sa akong mga viewers nga unta padayon sila mo suporta kanako sa ako ang YouTube channel. Ako mayon guys. Bye-bye!